apil sa kanang Pilipinas Gatalit. Ha? Maapil na si Maria sa Pilipinas Gatalit. Talin baga bukoy bitay behay na day. Ning apil. Perting katawa ni Angel Oxen, utok kinatawa si Angel Oxen. Asa si Robin Padilla. Nagpanglikaw day. Nabitaw judge ko matuwang. Sa pagabaan naman. Wala yung kita day. Pwede na amay ka ng bagong puanday ka ng katabang si Madam Hogbilat day. Ha? Ang naibag kong katabang si Madam Hogbilat? Ay, naka-uniform. Hala day, basig ka ng giilisan si Maria day kay wa na lang siguro kung pagkuan niya day ka ng pag-apil-apil niya sa Pilipinas Gatalit day. Basig giilisan si Maria day, buang na ni Maria. Nga naka-uniform pa day. Hala day. Hala do basig ipot mo si Maria day no kay wa na nang hid. Oh, hala day. At tanaw day na. At ko na day. Tanaw na pagkinsa na ni Puli Maria day. Ay sa ako kan day. Wala. Hoy, ikaw lagi daddy ay. Uy, di na lagi mo, day. Tina. Ang ginamog na football. Na football ka kay. Kanang tungod sa imong pag-apil-apil o gatayan. Sa dating apil ka. Kanang naay Ay, makayo ng sa Pilipinas Gatalit. Kinaka-uniform na Sa daily apil ka o gatayan. Amerika kasi yung Siya, siya. nagsulti na. Nakita siya lang nag-apil ka sa Si Pilipinas Rupit Gatayan. Ay. O day, gwapa na ko day no. O gwako ni apil sa Pilipinas Gatalin day. Di ko palitan ni Madam Hogbilat og kanang uniform. Mayroon sa ding apil ko Gatalin. Kay og gwapa sus akong nagdastir ako ron niya. Usara kay kung sinila day mong balik-balik day. Niya nakuan siguro siya nako day nga hing apil ko og Pilipinas Gatalin. Nakadastir lang gihapon. Mayroon sa day no. Rawon hing gwapa ko day. Pero di ko patay katawa si Jiloxin. Di ba mawa gidi mo. Wala ko ba kuno tao dayon si Madam kay ingat to siya kay hapdi ra siya. Then imahang-hang di ay si Madam hapdi. Di maghangay. Di na day siya. Sige, hindi. Sige, makita na ta sunod ha. Sige.